Hello, kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani-ano sa kita ni itong andang tulumanon. Kung ako ang pasultiyon, asap kita, always say a prayer, mga kisunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag ka namo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing, sama sa panyawan, herbal capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, so na ako sa shout out sa makanito ng akong amigo kayo, no? Diyan napita sa Camotes Island. Kumusta nga to ni Joey Polvera o nga to usap sa akong amigo. Ilabay ta niya itong pangumusta. Ang atong shout out nga to kang abay, Yuluti diya sa CDO. O kumusta naman yun? Basta makita ta karong mabot nga kuan na ana ta diha makita ta og sa imong mga sakop usab. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw usab sa imong mga sakop o sa tanang mga minaw sa karong tibok Bisaya ug Mindanao mga kasama. Okay, thank you. Salamat Lord sa grasya nga imong gihatag kanamo. Thank you kay Lord. Okay. Bueno, so tampo karon to hatagan og pagtagado. Pinadakin ni usa ka babae nga nagpatago lang sa nga training. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si Training. Usahay kining kumpiyansa kay panahon ba, dugay kay makalihok sa angay untang buhaton, pero tungod kay kumpiyansa imo na lang sang pasagdan. Unya karon nga ni dako na, maglisod na. Pero araw inyo gyud masabtan ang akong problema no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan ha. I was afraid this time would come, I wasn't prepared. Touch me once again. I will not touch you again. Ganahan ko i-touch. I'll touch myself na lang, oy. Pag-ulbay myself na yan. Si Julia. Kinsa? Junior. Wa pa man. Asa di ay, oy. Imo magagikuha sa eskwelahan. O, pa rin mo po tripid, Halawa pa in taon, oy. Asa man da in taon tong bataa. Kamo makahinagkuyog. Ay, nabaw naman ka itong bata. Bisag dako tong tao. Kay may pagkakabaw sa glawas o bata. May una man nagdali-dali para sa duwa sa mga amigo. Narating ito diha ay pangitaa dito, lakaw. Alahak ni bata eh. Karoon ka lang yun. Tanawa dito sloyo, basi gaduwa tong takyan. Adok-dokon ko yung bata yun. Pangitaa dito para makakaon na to. Hay! Ikaw maibot ka ng dunggan na aros ka hanggaw di mong kadana. Kita na tayo eh. Ilum dia. Huwag ka rin kakasunod ba? Dritson ka gada. Ang duwa-duwa naman gugo. Hoy, ang duwa rin kang dritson nga gikan kay eskwela. Dapat musuod sa takas tuwa. Ibili ni mo bag. Di kay mo lahos ka sa imong mga bigo magkigduwa ka. Kanahan ka dako. Dako kang tao pero wak kay buhot. So dito. So! Diin man sa diay ka. Nganong wa man ka mulahos diris bay aron ibutang ng bag nimo diri. Kita nung ako sa akong amigo ko na yan mo. Ila ko tawag. Ay bisa na uy, ni uli unta ka para ibutang ng imong bag. Nya mukaon ka. Dayon inikahuman magduwa ka. Tanawa, nalusian na hinong kan tatay nimo. Mabiya sa rin tatay ay. Kasabay mong kusi. Manlusi dunggan. Sakit kayo. Nga, sunod patuoan ang tatay nimo. Kay lisod kaayo kung maunay supako nimo. Ay. Kini akong anak, dako gining bataa, grade 5 ni siya pero ang lawas murag kabaw kay pura buyag. Kusog masad kaayo, may man kay mudag kaon. Di pura puyag, porte gyud dako Unya to? Oh. Asa ba Junior? Tuog na? To anak natuog na sa iyang kwarto. Bida. Stila ni bata. Sige na kitag away eskwelahan. Ano man? Amot lang. Ay, sige lang kay ugma ako imukuha ito sa eskwelahan. Mangutana ko siyang maestro kung nganong permi na siya kakitag away. Napagtanan niya maestro kung sa inunda sa away.
Ikaw may perming mukuha niya dito. Wala mo pangutan ang maestro. Mauwaw ko eh. Lo, uy, unsa man to'y kauwawa ni mo, Uwaw uy. ko matubang na maestro nila. Nga naman. Dugay ni bata. Ambutan, sus! Mas dako pa rin maestro! Ay, pagkatakuha sa bito ng bata nato, uy. Kalit man ang idako. Pero, sige lang. Ako ning adtuon ilang maestro ugma. Ay, ma'am, hala, ma'am. Good morning diha, ma'am. Nagtuo ko ka ng laki ilang ang ilahang teacher. Uy, babay man di ay. Good morning diha, ma'am. Uy, ikaw man tong inahan ni Antonio Jr., no? Ay, oo, ma'am. Gisultian manggod ko sa akong bana, ma'am, nga kini ko nung akong anak ba. Sige ko nung kakitag away. Kunya, mauwaw man siya mangutana ni mo. Mo nang ako na lang gid ani-ani iyon. Aron maoy mo kuwas akong anak. Kay ako gimangutana ni mo, ma'am. Unsa day kasagaran nga hitabo, ma'am, nga makakita man nag-away ang akong anak. Ay, pastilan, ma'am. Hibawag ka ani mga bata karon, ma'am. Grabe kaayo ka sungugan, di ba? Pero man gud lang sungugan si Junior God. Ilang ingnon nga tiguang na kuno, elementary lang gihapon. Maunang ako silang badlungon. Unya usahay maputong mantigali ang bata. Maunang makakita kay kaaway. Ay, mao ba, ma'am? Ingon anak man gyud ang mga bata, ma'am. Mga sungugan kaayo. Katong nisumbagay na sila atong usa pa gyud, katong usa pa pud mo. Kay gibuli man ni siya. Laki, unsa day siya, ma'am? Ay da, gisungog. Gisigyan siya bugal-bugal ba? Tiguan ko no, way buot. Dagdako lang ko no lawas, way buot. Unya, ang iyang kikasuk anog maayo kay gingalan magud siya pisot. Ah, unsa? Tinuod nga pisot pa na siya, ma'am. Wa pa na matuli. Ah, wa palagi, ma'am, uy. Uy, nga naman. Kadako na niya, ma'am. Wa pa na siya matuli. Ah, wa palagi, ma'am. Uy, nga nung wa pa man ini patuli, uy. Basig mauwara na o dili na hinuon na magpatuli. Ay, kanang amo naman unta nang gipatuli ng bataa, ma'am. Pero ang nahitabo, good, wa mo tuli niya ang manunuli. Ha, nga naman. Wa pa man kuno mapalos. Di man tulion, basta di pa mapalos. Ay, mao Mao na siya matuli sa una, ma'am. Niya karon, wa na ninyo siya gipatuli. Na, wa lagi, ma'am. Uy, unsaon nga, nagsugod na mag-eskwela. Basig karong sira sa klase, ma'am, amo na siyang ipatuli. Uy, siguro ang matuli na siya, ma'am. Aron dili na siya sungugon sa mga kaklase ba nga ibuli siya. Ay, oo, ma'am. Karong sira sa klase, amo nang ipatuli. Sa pagkatinuod lang, wa na gid namo mahinumdumi ang pagpatulis among anak kay lagi dako namong gumbataa. Mao to nga pag-abot nako nakikistorya dayon ko sa kumbana. Sama day. Nalimot na malandi ay ta uy. Sama. May limta na to. Wa pa man na matuli ang atong anak uy. Dong, pwede pa ka na siya matuli? Pwede na yun. Ang takon agad. Ipatuli ka na nato. Sige, pwede. Sige, tawagon ako kung kumparing manuli. Ah, sige. Nya maayo na siya. Mahal magtuli na ako. Ah, mao ba? Nahala, sige. Siguro, ha? Ipatuli ko ng imong anak. Kay mo na hinungdan nga permi na siya makakitag-away kay sungugon in town. Sungugon sa siya mga classmate. Dako ko nung tao, pero pisot. Ay, sige. Kikitaan ako kumparing manuli. Oy, pre! Nasuroy mo lagi. Kalitan ko, pre, na. Kalitan ko, abay na kong Sir Francis Maris. Dito likod mo, pre, ha, mo pormagon. Ay, pre, kuan ba? Kung saan ka, pre? Anuli pa ka karon, pre? Oo, to. Maroon na yung pangitan na to. Pero, tagsan lang noon. Nga naman, patuli ka? Mana ko yung papagatuloy na ko noon sa mo. Usa ko di. Mana di. Abi na ko guwapa. Ay, binuang ka na, pre. Gusto mo di mo patuli, ha? Ako anak taon, pre, ka to ba yung kinugos ba? Oh, mo ba? O ba rin mo patuli nga kung kinugos, pre? Wala pa taon, oy! Ay, naunsa may taon. Kuan kining, ako man taon na manunuli ko tayong nagkugos niya, wano na matuli pa. Kada kong issue na, pre. Sige. Dada dire, ang akong kinugos. Kaya ako ituli, anak. Ay, mauwaw taon na, uy, insulto kayo na, alang na ako, pre.
Manunuli ko ko. Unya nga kung kinugusuan na ituli. Dadun ako din, pre, ha? Dadun ako din. Dada. Samtang may asip pa. Oo. Ako na lang gihangyo ang iyahang maestra nga kon mahimo, ako ning ipatuli ang among anak bahalag wa pay siras klase. Nisugot man sa dinuon ang maestra noon. Unya to. Unsa man karon ning mudadas junior? Oray, Sila sabot. parikanot. Oh, sabot na yung parikanot. Kanor tetinga na siya. Isa nga niya? Kanor Ah, kanor di ay. Sukor yung ngano wat patawon matuli na yung kinugos insulto kuno kay niya. Manunuli siya. Unya yung kinugos sukpi pa. Ay, inalang uy nga di pa siya pwede adto nga matuli gud karon. Lagi. Ako ri bahala na. Sige. Ay, mukuyog na lang hinuon ko ninyo be. Adto ta ila parikanot na. Tananak. At sa manday, Ato tayo lang ninong ni Ninong? Ninong. Yay, kaya nga ni, pinas ko na tayo, no? Ba, mura kag may bukot puluti, mura na ko kay kag tao na. Basta nagkaya nga niya, auto tayo. Ginoo ko auto. Bisag doha lang nga buhok tayo. Kasi duhak buhok. Ayaw ng duhak buhok nak. Usa lang kay mapurdoy taos ninong ni mo na. Doha lang tayo? Ako anak, tasikan lang usa. Ay, dili kayo, kapoy kayo na. Abay damoy, pag yun nagkanaan. Bahala na palang di niya ni misugot o di na ko tandoon ko lang ni. Doha tayo. Duha lagi. Asos na ni mo, mukuyog ga to. Ako ato tayo. Ayaw lang. Oy, unsa man ato na ta? Oy, dali. Oy, pregnor! Porbida. Dan namin. Kaniyot ka nagbain pag pre. Unsa yung iba, itay? Ako nagbain siya sa yung sundang bagay. Buto siguro sa saging. Unsa yung putlon tayo? Pre. Pre! As kang timinga gindi ni pre. Sakto yung kayong pag-abot. Pagka hait na kay pre. Hain na kayo! Tay. Unsa itay? Ang parahiwa. Adong parahiwa. Ha? Paparahiwas lamas. Karuwas ng sulti ni mo tunyo. Oo, Ano din. mo kuyawan ng imong anak parahiwas lamas. Sige. Kaya plasta na ta. Tay, plaktan ninong. Bless day ko ninong, be. So, kabuutan ba yun sa kong inanakin tao? Ako niya auto ninong, ha? Pre, taduan lang pre. Kaya ako nagingnan nga mga dumi sa miyang ninong niya. Lipay kaya kay mga ayo kung siya kauto. Amo ba ito eh? Mag-chore niya, pre. Mga ni ko bisag bisikleta. Taduan lang na pero magpatuli tao na. Umusa. Lagi ko tagay ni ninong auto na. Ay, huwat lang sa lagi na. Kay ba sige kuha pas ka na nagkuha pas rehistro ba? Kuya, uy. Ako na yun na ipagkita sa ko mga classmate nga. Giro kayo? Ay na lang nak. Uy, kay makakita na sa tag-away na sa eskwelahan. Pagpuyo na lang. Giro kayo sila, nay. Ay na, pasagiin na lang lagi na sila. Nay, awa. Maglagot ka nila, nay. Ako ang ginalang panumbagon ko. Ang lagot ko nila. Ano sugmagon mo, uy? Sungugan mo ko nila. Pisutay. Ay nak, sige na lang. Karon di na kanila sungugon. Ano naman, nay? Kay magpatuli naman tayo. Sige, siguro ka, nay. Sigurado kayo nak, uy. Magpatuli na ta, aron di na kanila sungugon na pisot ka, ha? Mas, ba, nay? Karon na. Rona? Karon. Ay, ayaw lang sa Ronay. Uy, Nga naman. tagaan man ko sa akong ninong og auto. Unya, auto, dili na noon ko matagaan sa akong ninong og auto. Manlaka mga ta. Kaya magpatuli. Ay, di na mistil, uy. Ha? Anhira ka magpatuli. Ha? Ala, Dali na mo dahil. Kaya ang dami sa barikanor. Dali na mo dire. Tana. Gitawag na ta. Ha? Dali na. Ready na sinong ni mo. Dali na. Gana ko ni mga auto ninyo. Bisag pila pagabok. Karon ini kumana to be. Ubuan na imo purol. Ha? Ano man? Ay, nak, ani ka din magpatuli. Unya, kinalang tulion ka pa rin. Nakasungugon si mo mga classmate. Mao ba, nay? O, sige na. Tumana na ang gisulti ni Ninong ni mo. Sige na. Oo, nay. Na, Uy. Mario. Imo na tanandong. Ang say nga ninong.
pagkakidot. Dako pa maning kumingking na ko do. Paus na ka ni? Uy, unsa man uy? Unyo. Pause na. Oy, pause. Pause pre, di ba? Grabe ka na. Huwag ka na ko, pre. Pause. Pastilan. Pagkada kong kabaw ni Mateo niya ang kargada mura maglibid ta doon. Sige. Aron na mahumanata, me. Ay, kotsilyo lagi niya. Ang saan din na pagtuli. Ato rang putlan og tumoy. So, ingon kay injection ra. Dili ko paputuloy. Bahala naman di ko paputuloy. Ay! Ay, mapunto na! Huwag itaon matuli ang among anak. Karon problema na kaayo ko. Kay dako naman gud siya. Nya mauwaw naman siya. Unsaon ni nako uy? Unsa akong buhaton ini? Unsa man og kamo ang pasultihon? Training. Good morning, Ate Bam. Good morning sa mga mama nga padayong ni palit sa Don Pepe Tablia. Kay kusog kay muhigop ang ilang mga anak sa Don Pepe Tablia para taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Nagawas anak palit mo sa OBM espesyalhan niya sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Okay mga bata, halina. Happy yung ka kung minum ka og Don Pepe Tablia mga bata kay taas ang energy. Happy mo kay ka kay lindot kay ng kanon ang atong Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch niya ugum ta og yema special. Happy gyud kay ka. Labi na kung moadto ka sa Happy Mart walo na kulon og batan kay happy gyud kay ka dito. Kaya ang mga palitonon nga mga panapton dito mga karsunis, mga sapatos, mga bra, mga blouse, kababayanan, barato ra gyud kayo nang happy kayo nya do not sir us sa kilid ug sa atubangan sa Happy Mart dinha sa Tabo. Thank you kayo. Salamat kay ninyong tanan. O sa mga tao ni Sir Raul Alibio Soto diha sa Konsolasyon nga umaabot atong mayor niya Sir Raul Alibio Soto ato natabangan dinyo dinha mga kaigsonan og sa ato pong amigo pod kayo nga si Kuya Nick Pipito Dodo GR Pipito Basta Toledo Kuya Nick Pipito numero 16 og sa mga tao pod ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan Kagkimam Kasmer Araraw, Ta Lister Daan o gingon man Kujial Francis Espares Diri sa sudad sa Subo o niya si Hari Mulak Naparidim tumulak Hariran og ni Nubi Abilia Cabatino. Nubi Abilia Cabatino og labi na gyud ni Doc Boy Labilia sa Norte. Salamat kay ninyong tanan. O sa tanan po datong mga kaigsunan sa mga tao ni Bibot di ay Abilia. Bibot Abilia sa og ni Vice Mayor Tommy Tami o Osminya, salamat kayo ni mo diha Mayor Tam og sa tanan ato mga kaigsunan sa tanan ato mga kaigsunan labi na gyud sa mga tao diha sa Panglao si Dudong Albert Bumpat tabangan ato si Dudong Albert Bumpat diha sa Panglao og ni si Capray Marimon tabangan ato po diha sa Ben Unido Bohol o labi na gyud sa anak ni Konsehal Dodong Casquio si Inday Lera Casquio diha sa Cordoba ato po rin tabangan sa abot nga pinili ay kay pinalangga ang taon pero 3 siguro ni si Inday Lera Casquio. Salamat kayo sa tanan natong mga kaigsuhan. Ate Pres! Okay, og ako sa ang pasalamatan ang tanan nga nagtumar nag-maintain karon og Sed Paniawan Herbal Capsule Sed Paniawan Herbal Capsule with garlic Sed Paniawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas ng sugar. Ayog si piyata pag-inom, kada adlaw gyud. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan og sa kakapsula sa Sed Paniawan Herbal Capsule. Inagpaniuto nimo maughapon. Usag gyapon kakapsula sa Sed Paniawan Herbal Capsule. Imong imnon una ka makaon sa imong paniudto.
Mao gapon ini ka gabi sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema gyud kaayo bayan aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka, ayaw na mo kagool or kahadlok, anang kidney ninyo tungod kay dunanay makatambal, makaayo anang atong kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon, okay na? Usan na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. O sa tanan po na ito mga kaigsunan nga bigamit sa tuwang said limit oil, ang tinuod nga mutabang po na ito, labi na gyud sa makainom sa kaping matabang nga kaya kang ipaglaban. The best kay na ito imnon ang said Panyawan Coffee Mix. Maunay the best kay na ito para sa itong trabaho. Sama sa tuwang mga kaigsunan, labi na gyud diha sa Faber Cal, nga kanunay mag-inom sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. O sa ilahang Ma'am Nenen Moreno o sa Ricardo Moreno. Labi na yun sa mga tao ni former Kapitan John Ramos na buhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer ang ginom kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Unya, salamat sa kayo ang tanang mga tao nga bigamit sa tuang said limituil nga tinuod. Muwagtang sa ato ang panuhot pamaol parakid sa kalawasan varicose veins katul-katul. Kutos sa kabataan, ilikay pagita sa dinggi kung manghaplas ta sa ato ang said limituil nga anarama palit sa butika. Pero wagaling mo sa butika, adretso na lang mo siya sa Shopee. Namin sila page sa Facebook niya, ato na i-type, said Marketing Incorporated niya, Panyawan Herbals. Makita ninyo ang tanang mga produkto nga mga genuine nga mga produkto sa said Marketing. Order lang ta sa Shopee. Bam! Basta, Argo! Atty. Atan Villegas. Atty. Atan Villegas. Good morning, Ma'am Rose. Good morning, ang mga bata. Atty. Atan Villegas, kumusta? And, kumusta dito? Si Mr. Sammy Lauron, o Mamirna Lauron sa Summers Hughes, Valladolid Karkar. Yung manusab ka ni mo din na Jimmy Muneba, o ligaya mo niba sa Duterte Street, Suba, Danao City. Thank you sa inyong health aid or kaabag alang sa atong maintenance. Thank you. Ayaw ko mo kalimot ha, na, kumusta naman yung mga apo di Aligaya? Pila na kabuok? Kumusta? Oo. Pero ba ning hilak niya pagkibaw niya nga ang biopsy result ako kantong sa prostate cancer. Pero niyang hinila kay kuan ko ni sa unang gulat kani si Ligaya. Mao man siyang Emilda Papin sa kung kuan sing familiar, look familiar. Kumusta ni mga apo? Ayaw kalimot sa ato sa pagustahon si kuan bang katong at diri ba sa ato si Kitsa pangalan atong asawa ladi? Si Vicky? Vicky Solis. Vicky Solis. Siya may kuan. Silang grupo kasi siya may kanang kisa ng Diamonds Are Forever. Shirley Bassey. Mauna sila kadungan yun si Sir Jude, no? Jude og si Sir Raul Alibio. Kanan sila matures sa unang bats. Thank you. Ayoko makalimutan sa Celebrity Conjic Beauty. So, Pilipina, doon na kami mga skin problems. Tungkol ka doon na kami mga sangkap ng glutathione o papaya extract. Doon na sa kami mga sangkap ng natural moisturizer. Entonces, dili mag-dry ang inyong skin. Kanya kita younger looking kutis artista, kutis porcelana. Sa Celebrity Conjic Beauty. So, sa kunagayon ng ato ang glutathione o papaya extract, unya pa lang itanong doon na kami whiteheads or blackheads, doon na ba kayo up or katol-katol, pugis-pugis. Ang problema ito kasi mga skin problems or dead skin, mo repair o sab kini. Sa Celebrity Conjic Beauty Shop. Sama sa landan, sa mo ng gingon, mangunta na naman kita sa butika, ha? Para original gayon ang atong mapalit. Mas maayon tanawin ni mo nga doon na ka na itatak said marketing. Thank you. Okay, mga igala, kaning tuksin, maugin mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Hindi ka daot sa atong blood cells, kay kaning atong blood cells, importante, mauni
tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa tuang kalawasan. Ini kadaot ani pinaagi sa tuksin, masakit ang daghan kay mga sakit major para magyud kini mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst ug uban para to balatian. Constipated ka ingon man kini ato ang kidney problem. Mao nang kinahanglan gyud na nato i-flush out ang ato ang toksin nga nipundo sa atong kalawasan. Pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay natural kini nga detoxifier, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mo ay makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usa ka kapsula, usa ka oras sa di pa ka mukaon, mura rag maintenance nato. Pwede na nato isagol sa atong maintenance kay wa ni side effects, why overdose. Unya ang ato ang pag-inom po og duna na kay balatian kinalakatulog yung kainom buntag udto hapon. Usa ngadto sa duha kapsula usa ka oras sa di pa ka mukaon. Imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kining mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender dato karong adlaw. Sinday training Ate Pres. Training. Kini sinday training Ate Pres. Problema lagi sila niya yung anak lagi nga di dako. Nya dako kayo grade 5 pa dako kayong tao pero wa pa matuli. Karon ipatuli nila Ate Pres sus for team day gamay ang kinatao Ate Pres mura ra mo og rebentador. Laoy. Dako kay siyang tao pero yung kinatao mura rebentador. Ay, gilit na lang mo i-kuan na to. Kanang i-kuan, iwa. Gamay raman. Gamay ra bitaw kay Ate Pres. Gibairan pag yung taon siyang parikanor taon. Gibairan dako kay kutsilyo tan-od. So, uy, imo ni tanandong. Dako pa bro kung kumingkin. Lagi okay ang gilit ato lang. Gilit na lang, dekador, gamita lang gilit niya. Ang mayo anak kanang patulgo na kanang para magduka ng bata Ate Pres, una na siya. Pila edad sa tulion? Grade siguro. Grade 5 man Ate Pres, bro, G's, 11. Mga nana, pero okay pa. Di Unsi. pa kayo na tingali. Pero dako kay tao siya. O lagi, pero gamay ra ko. Gamay kay gut. Gamay kay Tintin. Taway kay tintin Ate Pres. Sa ulo ng bata taon eh. Purbida. Bam! Ikaw ba? Nakatuli ka ng mga kagmay tintin. Ay, di sa ganahan, anak. Sa gagmay. Nahinumdo man inoon. Ano naman? Hinumdo ko sa amigong member sa LGBT. Yan naman. Ingon siya nga kanang, ay, niuli ko ba mo eh? Ano naman? Yamag ko, no? Gamay ang katuyan na kuhan. Oo, niya. Ikaw, niya. Yun sa manin mo pag-discarte ka na uli ka siya. Ako lang tingnan nga, sorry dong ha, ganahan man ko ka na mag-brief o puti. Diba? Gusto ko nga white ang breath. Kanya i-rebrief pa to, brown. Itom. Brown, itom. Balik ta. Kabaron. Yeah. Kung ari ka sa Old Testament, Nani, babasiga po na naman. yan, sa New Testament, taga Galacia, Kapitulo 5, versikulo 6. Karon. Kay, kung nahiusak kita kang Kristo Jesus, dili mahinungdanon ang pagkatinuli o pagkadili tinuli. Ang mahinungdanon, mao, ang pagtuo nga nagbuhat pinaagi sa gugma. Sa lain na ning makasulti sa kuan balang sulatan, maingon nga ang mahinungdanon, tinuli siya o dili, hindi ko dili, importante nga nagtuman kas kabubuton sa Dios. Ang abot sa butan ni gulat. Na may mga dagkong tao nga wa matuli na. Na ko inailahan nga amigo. Okay, tawan. Gwapo kayang kamagwang ang anak. Sa mayngan. Nakalimot ko kasingan pero siya wa siya matuli. Kita na ka. Ha? Kita ka. Oo. Yun sa mo. Ano kita man ka? Dili mo tanawon. Hala, Dili ka no? kamag. Dahil ano ganing matuli Ate Pres. Nga naman. Murag bungas dul-dul. O sa pagkakas. Murag ko nung nagkugumugbahaw. Pero wa matuli. Uy, nabi mga artista sa gawas gulyat na dili tuli. Nabitaw No, na sila. Nagagin na sila. Naa ba? Ay, mga artista. Sa ila po tingali Ang lang. kanara mga Christian, pero naam ko yung mga uban po nga kanang laing tinuhuan Ate Pres. Di, way tuli. Wa sila tuli. Mao ba? Dati nga bitaw ko. Nga naman. Ang dugay man ni siya ni... Ang dugay man siya ni atubang. Uy, Yeah. tawag pa bisag sapo. Sa ato ba? So, itong anak nila ba? Pasagda na to. Para na ako, pasag dahil ang usa sa pagkakaroon, no, kay
ingon ana pananglitan o butang nato na patuli pa to pananglitan unak nga nagtuloy siya mo kisi-kisi simba ko maputol hinuon Okay, gamay raman. simba ko hinuon imbis ang imong pulma sa kuan ka ng Pero paghiwa. blade naman may gamiton ba? Lagi ba pananglitan ang paghiwa butang nato vertical karon og pagkisi-kisi iya mo horizontal Ano sa aldoy na ti pres pag kuha na niya? Yo, no. Tinuod bitaw. Ikaw Pero naman. karon dako na kay naka. Gamay pa to. Gamay ba siya kay Karon. gituli siya city man. Di ay. Oo nga niya. Gamay tan-aw sa nar siya. Uy, kagapmay ba ani? Dugay kay sila no man ti pres. Really? Oo, kay wa pa man mapaw so ja injeksyonan man. Oh, no. Oo. Kay nasuya lagi na siya nga nang isugod sa nang bata. Masuya og kanang napatuli. May mangisog siya. Awa. Di siya mahadlok. Wa gyud bang pero natuli gid siya ato. O pero dili ba ta kay ngon gulyat nga mo na madako og gamay kay ari ni mo ibase bitaw sa mga lain nga pananglitan, lain nga example na may panultiw na kana bitong moingon tang hisgot tong mananap na kanang leon mo na gitawag og king of the jungle kanang leon dili bang elepante Dali king ng karon. Mabitaw na dayon Lion King. o palitan dagko mga leon, mga kabaw, mga kinsa pa mga Pero giusab na ron, di na ang lion mo king ron kanang badger na. si Bajel Kanang klase sa mura na siya kuha na ti pres. Mura na siya kanang siya pangalan aning squirrel nga dako nga squirrel ba pero Nga naman. Hadlok ang lion ana. Ano lagi? Tungod sa isog. Mo ba? Kung isog kayo ang mga lion ana dagan gyud Na, gagmay ra sa pa ka na. itsura siya mas Dakoy, Dako siya, pod. marag mga 3 feet po na siya. Dako. dili mo na magkita na to sa Facebook ang bisag gamay mananap pero mo fight og bitin Munggos na siya. o si munggos Munggos nga Kaya ba itong tanon, munggos? munggos ko yung sa arthritis Munggos na siya. Padayon ko gol yan. Kaning ingon nga gamay, di matuloy kay gamay ko nga. Dili man sa tanang higayon nga muna kay imong ibase sa mga mananap, mga leon, mga kabaw, mga elepante dagko. Pero naas kasulatan kay ingon na ang liguan mo ay pinakagamay sa tanang mananap pero ang iyang giproduce nga pagkaon ang dugos mo pinakalaming tamis. Sabtunon ba laom ato sa ato pa dili ta nang higayon nga ang dagko importante ang gagmay importante depende lang siguro ako yung usmong tuktalaw to iyan nakalimot ko sa mga ito ko na ganito naman no Kuna ko ay puzzle, Tihon.